Dili ikalimod nga sukad sa tuig 2019, dako na gyud ang kabaghuan sa syudad sa Digos. Nagsibol ang mga hotel, kananan ug nagkadaiyang establishmento. Apan miabot ang dagkong pagsulay nga halos mipakgang sa kalambuan. Ang linog ni adtong 2019 nga mi-paralyze sa kadaghanang serbisyo. Ang mga pagbaha nga mitabon sa kasilinganan ug ang COVID-19 pandemya nga sa pila ka tuig misira sa daghang negosyo ug misulay sa katatagan sa syudad. Daghan ang naapektuhan, daghan ang nasirhan. Apan, taliwala sa kalisdanan, mibarug ang syudad. Pinaagi sa tinud-anay nga pagdumala, pagserbisyo, pagpaningkamot ni Mayor Joseph Fortich Cagas sukad tuig 2019. Mipadayon ang mga proyekto, serbisyo ug ang atong paglaom. Karon, padayon ang pagtukod ug pagpanindot sa mga infrastruktura, mga springboard projects ni Mayor Cagas sama sa Eco Park Arboretum, Dawis Wharf, street lights, mga bag-ong gambalay sa palengke ug uban pa. Kisugdan na sab ang 21 ka ektaryang Digos City Complex, ang umaabot nga sentro sa kalambuan sa syudad. Gipalig-on sab ang suporta sa mga negosyante ug vendors. Hinay-hinay nang giimplementar ang digitalization sa business permitting ug licensing alang sa mas paspas, mas sayon ug mas transparent ka serbisyo para sa tanan nga gustong magsugod, magpadayon ug mulambo sa negosyo. Uban sa pagdumala ni Mayor Joseph Fortich Cagas, mas gipalig-on pa ang mga inisyatibo aron mapamubo ang gasto sa pagpadagan sa negosyo sa syudad. Mas kompetitibo kumpara sa ubang mga lungsod sama sa Tagum City, Panabo City ug Kidapawan City. Kini naghatag og mas daghang oportunidad alang sa mga negosyante ug nagpalig-on sa ekonomiya sa Digos City. Base sa datos sa syudad, gikan sa tuig 2023 hangtod Mayo 2025, mikabat na sa 3.4 bilyon pesos ang nadungag na capital investment sa Digos City. Kini nagpakita na daghan ang ni-invest ug padayon nga nagtubo ang kumpiyansa sa mga negosyante sa potensyal ug kalambuan sa syudad. Kini dili lang usa ka kalampusan, kundi usa ka padayon nga paningkamot alang sa mas lig-on, mas mauswagon ug mas andam nga Digos City para mamahimong City of Choice.